Okay, dengan salamat Barsok, ug may gabi no pag-usab. Barsok, ditso ko sa kong pangutan na may tungod ining kaning gibawal nga pagkaon sa mga SDA Barsok. Nga matud ba nila Barsok nga bawal jud ang pagkaon og baboy katong isda nga wahimbis. Pero pag-abot ni Kristo Barsok o kitang mga Katoliko, wa man tay gibawal Barsok nga isda nga wahimbis og dili sad bawal na tumukaw og baboy gawa sa Holy Week nga pagpuasa og abstinence. Nga ako pangutan na Barsok, kini mga pagkaon nga gibawal sa karaang tugon Barsok, hangtod karon Barsok gibawal pa sa Ginoo Barsok kay matud pa sa mga SDA bawal mo gyud Barsok hangtod karon. Palay ko pati na Barsok kung bawal ba hangtod karon ang kanang pagkaon na. Sa Ezekiel na Jeremias 44:28 ningon magtandi ka ng pung sa Dios ug ang pung sa tao palabiha pagtuo ang pung sa Dios kaysa pung sa tao. Doon na magihitabo din nga giklaro gyud ni Kristo kay doon ay panghitabo nga gisaway ang mga apostolis nagsunod-sunod ni Kristo nga nangaon way washing of the hands, which the washing was really a religious ceremony as culture or tradition by the Jewish religion. Muna yung sila pagka malinapason nining tinunan o sa ilang magtutudlo nga si Jesus. Muna ningon si Jesus na ibaw mo, way butang sa gawas ug pagkaon sa gawas nga makahugaw sa kasing-kasing ug kalag sa tao. Kay kining pagkaon gikas gawas mo agis baba padung stiyan ilabay sa ilit. Ang makahugaw mo ni ang daotang hunahuna, ang pagpatay, pagpanulis, pangawat, pagpanglugos, panghitabo karon makalilisang bata gi tabangag lugos. Ya sa usa ka balita nga doon usang ni apil iya pag yung iwan kalilisang. Muna kini mo'y makahugaw sa tao. Dili ang pagkaon. Ya sa San Marcos City, 18-19, mingon ni Jesus, gikan karon nagmalinis na ang tanang mahugaw nga pagkaon. Ya gisuwayan sa panghitabo ni Pedro, ya sa buhat 11, gutom si Pedro dito sa piyapi nga atop, nagampo niya, yaptan mas kagutom, ningon ang anghel, tuntun sa kadakong habol, diha tanang mananap ng patiil, ihaw Pedro kaon. Tubag mo na si Pedro, pag yun may tabo, Ginoo, nga doon ni aging hugaw sa kong bapa. Ingon na yung anghel. Waman siguti ang anghel. Pinuningon, gayoy hugaw kay gilimpyuhan na sa Ginoo ang tanan. So mo nang gisultis manulunda, mas may atong basahon. Nakadungog ako sa katingog nga nag-ingon kanako, tindog, Pedro, magihaw ka o kumaon. Apan mingon ako, dili kayo Ginoo. Wa pa'y butang nga bastos o hugaw nga nakasud sa akong ginhawaan o sa akong baba. Apan mitubag kanako ang tingog sa makaduhagi ka sa langit, ang mga butang gihinduan sa Dios dili mo pahinganlan o bastos. Yagi kuha sa Ginoo. Yaingon na yung uban, mga tao may pasabot ato kat ng mga hintil. Gani na hugaw. Di man gani ipaihaw ng tao. Gani sugo magigihaw mananap gani. Gikuha as gani just to give lesson, not really to give somewhat a very extraordinary kind of brood of animals. Nga doon ay 4 legs. Yeah? Tanan gilimpyuhan na. So, lawam nga tiluhiya ni Pablo Apostol 14, Roma 14:14. Wala na hugaw sa pagkaon. Kung ni tao nagunaw na ang hugaw, ang hunahuna niyan tawhan na mo hugaw, dili ang pagkaon. Kaya gilimpyuhan na mas Ginoo. Pero rin na ta sa due respect and freedom. Kung ni tao nga di gyud mo kaon, baboy, isdang wahingbis, di na to na sawayon, kiniyon Ginoo, ayaw sawaya, kung moro na iyang kanon, tanon ra. Mausad, kung kaon kag karne, ayaw sa sawaya. Kay, lagi, ang tanan, may kagawasan, subay siyang pagtuo. So mo na nga ito ipaambit lang sa naminaw nato o sa